Kagabi So ngayon guys, nanata sa balay. Bitaw, nagabinan. Nagabinan ko guys pag uli. Daw. Atong sudan karon guys, bagtak sa manok. Nagpalisyalan og bagtak sa manok. Ato nang kuan sa kuko. Ato nang hingukian. Ang bagtak sa manok. Isa kilo guro ni guys. Gagmay man. Uy. Gagmay guys. Daghan siya kay gagmay man. May uban nga tamusloon kani wala limpyo siya guys. May nagkamang-kamang. Sirilo na, gabiin na naligo. Ano ka na siyang nagabinaan na siya kaligo. Kan magbagtak sa manok guys. Bagtak sa manok. Wala, nag-vigil sila. Wala tubi ba? Ay, Sila tula di ko ang lider. wala siya nagkuhan kanina? At wala Florida? Me, Hindi ba siya po? ay pagdua-dua dia Mia. Ako isda dala guys, nga tamban. Nagpahit man ko ganina 1 ka kilo. Nya. Gikuan ako guys, ginsingan. Ginsingan na ni. Gibutan ako sa freezer. Gidala na ko. Gibilan ako sa papa dito si Dudoy. Gidala din ako uban. Gitaganan ako yang papa ni Alan guys. Kami ramdani ang hatag kay wala may lain anak nga naadani. Kung unsay makauna mo, makaon pod si ang papa. Agasa ka! Wala silji dia! Tos talisayan! Tos sila ti Juby dito talisayan! Gikuha sila din ni neighbor. Mas lagi nabuntag. Dito na daw lagi nabuntag. Nang ipabalik pagkahapon. Lapat chicken. Manos
Si Tay. Motor, dua ka motor, isang motor ini. Kaya nga nung duha man ka motor na, kisa may kauban niya di ay. Manis balik ay. Ha? Uban niya si? Nasa si Ate Yayang. Nay. Nay. Nasa si Ate Yayang, Nay. Kuko na, Nay. Mag-tricab na lang din sila. Na-tricab na lang. Nay. Kaya Kuko isa na. na. Na-tricab na lang mo, kaya isa ra ka motor. Nga din eh. Kuha na mi. Ni puso na ito karting kapalitin ko. Nasa Elboy guys ni uli niya. Nag-chat na duha ka motor ipadala. Mag-tricab na lang. Pila rin sa tricab. Chicken bay. Ito pala pirmera sa Cagayan, ha? Oh. Isa ra ka motor ni. Oh. Ina yung papa na isa ra. Ay wala di. Ay wala di. Oh. Hi, Ate Yayang. Isa ra man ka motor ni Day o si LG tong sa Taysayan. Boy. Ito. Isa na lang ka motor. Ibalik-balikan ni mo. Lisod po doon. Okay, sige, sige. Ikarga ni mo sa Elboy niya. Sila nang balik. Buhat na lang mo diya. Kay tugbong na ko. Ano talo na ko Day? Atira. Nakalo eh. Oh. Mayroon ka na ba? Wa man sila G-anay. Si Ate Yayang sa itong kadula. O mas sige kuan. Isa ra man ka motor ni boy. Nahuwa. Ha? Isa ra man ka motor kay ang kuan. Tong motor ni Sayan to ni LG. Ang isa ka motor to ni LG to kat. Ang kapatid ko. Ay, naman, masarikab na lang nilan. Try ka lang mo? O sige, sige. O sige, try ka lang. O sige, sige, try ka lang mo. Yes. Ano na, may kadula na yun. Kaman siyan. Na 100. 100 pataka. 100 pasaka ka tao? Ha? Hmm. 100 na pasaka ka tao. Hindi naman good. Try ka. Oh, 100 tek. Hmm. 100 lagi. Kasi ayang. Wala na. Uy, abil sila yayang. Wala Batam na na. siya yang bayad. Batam na. Bata na. Wala na siya yang. May tambok mo sa Ate Yayang, Nay. Wala, Jones. Wala. Naman siyang kulinis. Wala ka naging na ah. Wala lagi. Tuwas kagayan. Naa. Chicken. Yung mukaan, ni mo, Nay? Nay? Ang upuan guys. Kaya parang di ko buko si Mimi. Ika. Deposit ang pikas ka 3 dito rin na rin. Ibalhin na imong pom dito. Ipa, ipa, ay, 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 ipi, ay, ay. Ipi, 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 ay, ay, ipi. Kumanatog hingo ko ang bagtak sa manok guys. So ato na ning lutoon kay aron manihapon ug makaluto. Nanawag si Lilin guys. Tao to sang Tobago. Lagi sa natagpanakot guys.
Luto na to guys. Kami kaya itong sadaan po. Nasa tiyayang gani guys. Abot na mong dalaga. Sige na, panihapon na tayo. Kaon na ta guys. Guys, naglasay ko an. Mahal ka na kayot. Guys. Hanap ko mga bisita guys. Guys, muna na among paniudto karon. Ang mga bata ko nakasabot. Nasi ate na ni guys. Buntag ginamos, paliudto ginamos, Pagkagabi. panihapon ginamos, pagkagabi Sana. Grabe si Doydoy makapuga sa sili, Ginoo ko makapat. Muna yung utot na to, ako sipot na halang yung utot, halang ko yung baho. Igid pagkaliba. Ang bata o nangaon kanon. Grabe, dili naman ipakaon ni Doy ang sili. Tanawagan niya, tagduwa. Isa ka sandok, tagduwa ka buok. Si Doydoy makasili na mura ra na siya dili pa kaon. Puti ni guys, puti. Puti nga bulanghoy pilit. Amam tani gataan. Nya kami nakapangita gata. Mahaw. Panahon ang ulan. Naghunaw ng ulan guys. Kahati makaulan mura man pog hugas. Ito maya-maya na pala na lukong. Malukong sa ulan. Dahang bunga ang marang bay. Tapos lamimi ng ano limonsito. Hoy, kasaban mo! Pagkaga na akong baktin. Ito na. Dahang bunga guys. Tapos lamimi dito. Dahang bunga smarang guys. Mag-ulan na gani, malukong ito sa balay. Maraming pangaon sa bulanghoy. Maglungag na sa gotro. Guys, mauli na siya ti Miami So, unsa ba kayang ikabilin dani sa mo Horse. Ay kabilin ako kuga. Kay mauli naman siya. Imbes kay magluto pa mig tinunuan nga bulanghoy, di na daw siya. Salini na lang ko. Pasalin na lang uno siya guys. Ha, salini na lang ko ha. Balik ni mo, dapat. Wala na, dala. May dala nga kuga. Muli na si ate guys. Muli na si ante. Danlog ra ba pag hinahinay kay danlog ka adjong. Danlog kay guys kay nag-ulan na diri sa mua. Oh, diha. Diha na. Ibugkos na lang na dana sa ano? Ayaw. Sa Ayaw ipabitay kay pabitay nimo. Pag pangambiyada nimo. Ipalit siya buwak ni Auntie Joby.
Hinay-hinay lang, hinay-hinay kay Danlog. Kasada. Itulod niya pa dong sa kasada. Tuwa na siya, guys. Hi guys, may hapon na pud karon guys ha. So naluto na ang among bulanghoy nga gigataan. Inani niyang color kay nga no brown kayo ang sugar. Munisya. Da mga unta guys. Si Ate Maya Mia wala na naghulat kay gadali po to siya kay napud siya lakaw. Munang dugay man mi nakapalit og gata. Kanirang gata among gigamit guys oh. Mura ni among gamit nga gata. Pandikuko daw, pandikuko. Sige, pangisnak sa mo. Pangisnak sa mo sa kuan. May dami sila, so yun yun. Puro na snack ang guys. Wani ka ang snack. Ay, puro isnak way kang kaon. For sure, beda lang ah. Lamig sa pen. Lami da. Uy, alan. Lami ah guys, oy. Mga bata ang tao na rin mga bata. Wala mo gipatanawong yun. Sana ako ni pagluto. Kaya makaawat niya mo. Bitaw. Unya guys, abang-abang mo sa mong recipe unya sa gabi eh. Kalami among sudan unya. Waman mi sudan sa pamahaw buntag, nagulay mi pagkaudto mi sudan so tingob unya sa gabi among sudan. So, Sa mandam lami. Ha? Lami. Lami Lami kayo. kuno guys. Tugbong karon guys. Basta nata sa bukid. Inani rin niya itong makaon pero ang magkaon sa dani ang mga taga bukid na po bitang. Kaon ta guys. Itoy, gimay mo daw tay. Sila Luna, ipatugbong na ko siya pahit na sudan. Sila ni John Paul. Wala kayong salsa kini. Pero makatod sa niya sa merkado guys. Kaya di na siya makatod sa merkado daw. Pero hindi ka ko pa. Tangan siya na. Kuan ang asin ba niya? Talabang asin na ba? First time na kung karon. Ikaw nay. Ako ang galon sa unang insect. Inali. Sige nga to. Murag marang bitaw. Kulo. Ulo. Ako ang galon sa unang insect taga Butuan. Pag mag-snack, kuha na galing snack, kini mo ipaluto. Permitin na ko pagkaon na rin eh. Our first time. First time and ever kinabukat. Ikaw Sige ang mo Anje. nani. Ikaw ang Anje. First time pa ako. Oo ba? Di ba Mga bata ko ni mukaon na ni mga bata ni. Di man ko tigluto yung ani god. Ikaw mo bilang ko sagol mo na ikuan. Hindi mo. Why, line. Forever din na mo sa Biniglit na siya guys, kinagata. Yan ka to si Anay, may paborito. Pero tingin na sa mga bata karon ba? Hindi mo kaos mana ni. Jan, luto na oh. Doy, ano mga doy? ikaw, kung bilang hoy. Wala ko patay. ba ya? Daw sa ginawa ng mga bilang hoy. Hindi siya kaon bilang ko, bala patay. Sugot man ko muna ako ipamahaw panyudto panihapon. Mga limpo. Limpo. Tanawa mong bata nga gamay oh. Katanaw pud siya. Katanod pud siya nga kaon ko ana. Hindi siya pwede mo kaon ng parang tilap-tilap rate. Pagani. Boy, dena boy. Taga timululo din dato lang. Patay ng kulira. Aning daga. Nandate. Baboy. Na, may babo. Baboy. Nakoray. Ano ni go? Nito nga nanay, nakadol pa kanaos nito nila. Diyan, mo kabayaon na. Kilaka siya ganyan sa kwarto. Ano mga bata? Wala naman sa lagi. Mga bataan niya. Ano to?